naghahandog ng sa inyo. Siya ang imo? Siya ra? Wala din siya. Siya lang. So pamilya ka sila sa buttered shrimp. Sizzling gambas. Wow. Ikaw dyan sa pa. Tay gamba day na. Plato pa may ning abot. Is that a video? Oh my God! Unsa man ni in taon nga? Wa man ni sud. Giurot na ninyo. Ikaw. Wa pa na nimo kan ah? Wa. Ay si Jara. Gago! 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 Hala ilang plato kay puros puti. Woo! Natin din. Isingan ka. Oo. Bilhin na ako. Ano sa'yo mga problema ang naghinoktok man ka? Wala ang problema? Hindi ko mahal. Wala na kay mahal? What? Ma'am, in love na dahi ka? Wow! In love na ka? Comfortable pa man. Ato katawa. Uncomfortable pa? Ah, sige atong i-comfortable ni abot na jud. Wow! Uy, kung pag-kita sa video. Nga nung doon kayo makaning abot, nagpaktas ka? Ag si Japod, wa pa ning abot, ag Ija.
Duga na ni abot? May distansya pa. Keep distance, day. Basta 1 meter distancing.